pag-abot sa katapusan. Batiun mo ang pagmahay, kita sa Diyos hukman, pag-abot sa katapusan. Kayang panahon mulawan o kinibahan di man, kung atong musikan, mawala lang kining tanan, kinilang mo labay, batiun mo ang pagmahay, kita sa Diyos hukman, pag-abot sa katapusan. Kayang panahon mulawan o kinibahan di man, kung atong musikan, mawala lang kining tanan, kinilang mo labay, batiun mo ang pagmahay, kita sa Diyos hukman, pag-abot sa katapusan. Kita sa Diyos hukman, pag-abot sa katapusan. Kita sa Diyos hukman, pag-abot sa sa mga tanghaga, makalibog o dili masabtan, dili masabtan ang hinungdan, anong may dago nga suliran, nganong nagpasan sa bug-an
siya o panahon uban dayon kaniya kadaugan maangkon ta bulahan ka kung sundon mo ang tugon ni Jesucristo kita karon may kaugmaon ayawada ang paglaom iablihan niya ang langit nadanagan ang mangit-ngit ihigugma ang kalibutan naangkon ang kapasayloan bulahan ka kung sundon mo ang tugon ni Jesucristo kita karon may kaugmaon ayawada ang paglaom bulahan ka kung sundon mo ang tugon ni Jesucristo kita karon may kaugmaon ayawada ang paglaom bulahan ka bulahan ka. Amahan o ginahan sa Dios kamo kitugyanan bahandi nga di mabayran kabataan labaw sa bulawan Pamilya mo, kumusta na? Pag-alagad, nag-usa ba? Sa pagsimba, kuyog mo ba? Basin bayag, nangawala na. Mingaw ang langit kung pamilya di madala malipay ka ba sa langit Panginoon sara
atong panahon, kinahanglan igsoon atong kininsabton, kay giuyong na kita sa atong pagtuo karon, bisan sa puloy anan daghang kalisanan. Bisan sa simbahan ug mga kaigsunan, dili gusto ang kaaway na magsinabtanay. Kini ang aitang matmunan aron dili ta mawadan sa kada siligsoon, kita magpadayon. Kay moabot man gayon sa di madugay si Jesus, ulahan ang maaktan nga andam. Usa gamitong karon ang pagtuo nga nangkon, aron makasulod sa gingharian sa Amahan. Mga kalamidad karon sa kalibutan, dili pa ni ang katapusan, apan sinugdanan angay natong tuntan ang tagna sa kasulatan, aron kita maandam sa dili pa ang katapusan. Kay moabot man gayon sa di madugay si Jesus, ulahan ang maaktan nga andam. Usa gamiton ta karon ang pagtuo nga nangkon, aron makasulod sa gingharian sa Amahan. Dili ta magpadala sa kalipay ning kalibutan. Kay moabot man gayon sa di madugay
mo ang tanan, ug walay natago sa pananaw mo. Sikin saman ako sa pananaw mo, sikin saman ako sa pananaw mo, sikin saman ako. Lumalabay lang kita ning kalibutan, kita abog lamang ug mahanaw lang. Way laing marala ang binuhatan, nga sa Dios kitang kahimutan. Siya ang Diyos na kabuhat ning tanan, may giandam nga puloy-anan. Ang tanan giangha sa pagsulod, samtang abli pa ang kaluwasan. Isan kita kapos, may bahandi nga pulawan, ni Kristo giandam sa langit nung puloy-anan. Andamon ta karon ang pag-adto, alagaron mo si Jesucristo. Siya ang Diyos na kabuhat ning tanan, may giandam nga puloy-anan. Ang tanan giangha sa pagsulod, samtang abli pa ang kaluwasan. Kay kung serhan, wala na'y makasulod. Magmahay ka, kay dili na madala. Siya ang Diyos na kabuhat ning tanan, may giandam nga puloy-anan. Ang tanan giangha sa pagsulod, samtang abli pa ang kaluwasan. Samtang abli pa ang kaluwasan. Samtang abli pa ang kaluwasan.
balikan niya, kita dadon sa himaya. Ang buhaton na mangandam aron kita diyang madala. Sa puloy-an nga bulawan, giandam sa amahan, kanang katungod kini mahanaw ra, kay ang Diyos kaubantay. Antuson lang kung mabala ka, si Kristo ang tugyanan ta.